Hello guys, majang adlaw ninyong tanan. Welcome back sa mga channel Ay and Mariano Family. Karon day guys, mag-vlog ming Lola Bits guys. Ay may laing ika-vlog si Lola Bits na pod guys, aron para mangat ba. Nanawan ninyo guys, jang vlog. Among vlog ni Lola Bits. Balik na kadug lubi. Dahon lang. Hanam na puti na. Ito. Anda na. Okay na, ayaw itong para tahi. Lah, Ang dahon may gigunteng. Ay, ang bunti ng dahon din. Inihit ka dahon. Naapo ka. perasa naman lah. Ha? Perasa na. Sugnod. Asam de. Kung saan mo nang nagiging por maglamisa, di saan nagigikan? Ang sa isuglot. Katulungan mong giputo. Ang sa isugluran la. Baboy. Isda nga kuan. Mo nagiguba sa kuan. Bagyo. Oo, man siya guba. Sa lamisa. Giguba ni Udit. Maldita mo kayo na si Udit. Wala mo nagsikuan. Si, Bagyo nga laki. Maldita. Aw baji. bakit yung laki day? Ugaw kabe. Simple na kayo masipo. Bakit yung laki nila? Dili kayo maldito ng bagyo nga laki. Ang bagyo nga laki. Butan. Butan, ang badje. Nakagubag bawi. Da ka tong bagbagyo lang yun sa waka magpanik. Lah, Ha? waka matarantar. Agaban ko Lola kay nagkaihi-ihi og nakalibang-libang. Baan na itong dugan? Silingan na mo dito sa lisya. Hilak. Kahilakon. Libang-libang ko Lola. Kulba-kulba ang dugan. Mura na kakuyakon. Ano, ang bagyo sa ano. Maluwi sa Lord. Sa gilan. Hamtang po ni Lord. Kaya mga tao din puros makasasala. Mga tao sa kalibutan puros makasasala. Waka makiihi lah. Ah, sobra pa sa ihi. Kalibangon pa. Di naman ko kagawas kay kuwan. Taan. Andun sa mga Kagawas. kalibangon. Mugawas di ka. Oy, sos. Malupalan ko sa hangin. Potol ako liog. Abre ako na sing. Guba ang Delikado. Delikado. Delikado ka din, guys. Huwag mo dyan mong bahay lah. Hugmutan akong salasala nga gamay. Murag ad sa baboy. Laboy na luna. Ato na ning ano, halinga na. Ay, gabok na. Gabok ko panumpa. Pwede mo na ikuha na. Isugnod. Di ay, siglit. Sugnod bitaw. Makaluto pa rin ng ag. Lah. Luto siya mga sugnod di siya na. Lami ranig na isog ba. Diyan, kamusta mo mong Pasko lah? Nalingaw ka. Nalingaw ka man. Dati pinaskuhan la. Gamay kay handa ra maggamay. La diha ba kay pinaskuhan. Diha gamay ra kong Pinas ko no, wa manghatag tanan ako mga amiga mga laog sila wa patagain. Bay na ra Wala laog. Kung tabako wa patagain nila ay. Bahala na sila. Ano si mga laog? Sige, bagjuhan mo po sila siguro. Ha? Ay magadato man po sila. Di ba pare na to pobre? Mata po sila pobre, dili kay kuan na sila. Pero na kay Pinaskuhan lagi. Madyo na naman to. Napag gamay ta, kapalit ang taong kong bugas. Kapalit kong bugas, ang isda, ang isda, mahal kayo 3.50 at 3.80 ang kilo. Ang karne, 2.50 ram. Ang buong mga kayong karne, ang buong balik. Madyo na naman to. May nalaman ka niya. Wala mo na ito na vlog at ang handa lah. Ngit-ngit man Ngit-ngit mga guys. Ito yung burn out. Pala out. Lisod videohan. Madyo na naman. Og na pay kurente la mo disco di kala. Masa pa ito itong handa lah? Masa ito itong handa? Ngan lisa kay para makaibaw po sila. Ang among handa, Dire man mega kuan. Impas dig duata. Biko. ang manok in taon akong gibuhi, Bisaya, giihaw in taon. Kaya wala lagi ipalit og sudaan, giihaw na raman.
Kanya, unsa pa to, katungkuan sa spaghetti. Spaghetti. Mura. Naluto, ako kanon. Nanihapon rami, pagkabulan, nangatog. Wa man mo nga mata lagi alas 12. Ano may maton? Katugod, hoy! Katugod ka nga, ngit-ngit. Na, Ngit-ngit lagi pod. ngit-ngit man. Nadandala, videoan. Hindi naman na siya. Iga. Oh, ija. Uy, lamingaw ko. Wala yung lingaw ni. Piliksi tapos bike po do. Lami mong buwak la, kaya wala nga daot la. Katiri lang ha. Paano kayo ang mga tumba ng mga buwak na? Mga tumba, mga puna, pero ako na ako na po yun. Ikaw na yung hipo sa tao. Manihilig. Ito ang Sakura ni mo. ito pura na. Hama na. Manihilig na akong injil. Engine. Tara guys ta. Liksian po basis ng bike. Silyas ni Dulabit so pa ma. Wapay Wapay atep. Bakit ako ka malibang na na? Ha? Bakit ako malibang na kung may atep? O, gialihan akong tarpulin. Sa ibabaw ba Sa ibabaw ba? Sa ibabaw. Ay, sa kanya nang langga makakita sa kunlubot. Kit angkas langgam na na. At yun man na. Kaya pa may atep. Gibumbungan naman ang tarpulin. Ano? Tarpulin naman. Wap pa man. Abuhan ni Lola guys, kay gihuktan kuan guys. Ang kuan, ang among kuan na rin guys, naingon doon ay hinabang, pero dalion pa ba na? Eh, sas, ginoo. Di pa na madaling hinabang nila. Di na naman ko magwatuwat sa dana, pero wala bing mayo maabot. Eh, kabumbong ko sa atong balay. Hindi mo abot eh. Ha? Ano ko? Na mag bike. Taas lagi to be, di man to. Dako to mag bike be. Di ka katuko na to be. Tagdi ra kay nili maabot grasya pohon. Basta hindi maabot tong mga hinabang. Hinaot po ang tama. Mas hindi mo ni Santa Claus la. Ano to? Kuman na magpasko. Labi mo ayaw unta. Mo ko Santa Way Claus. Uy! Nakaning hinabang dugay pa na. Si Santang Gakaus. Santa Claus. Santa Way Claus. Ano kung ubang na kulang sa. Wala mo lansang na di ala. Bagay na. Humok na, humok. Ano, kanang tungtang. Anong ikaw bro, mga kiling di ba kay Claro? Tumba na ganyan siya. Katong bagjuhala, ikapilang experience mo. Ngadto ka kusog. Napay kusog ato sa una. Nitang ko Lola, kusugla. Kusog ang udik kaysa nitang. Nitang. Ag Yolanda, mamaura. Mao si Udet o si Yolanda, kaparihan na sila, mga bagdita kayong bagyo ha. Mura po gwapa. Guwapa. Inang inday, mura po gwapo. Gwapa. Kusog dala. Kusog eh. Madyo kay wapon mo balhin mong bahay la. Malami itong mabalhin. Ay, pabalin ako ba eh? Asa pabalin? So, nasan? Naparin ba sa ibalhin. Balhin kag pudyo la. Kung balhin to. Pabalin ko po, Jo. Huwag na yung hatay na ko yun ang tao nga. Nay, balhin o puyo, Nay. Ato na to sa kamilya. Ay, sa ganahan. Pamilya. Kamilya ko. Kamilya eh. Ah, yahag naong. Kaya kayo. Huwag na tao mo yun nga. Nay, looy sa kanay ka na. Ato po yun na to na tayo bahay na to kuhan ka na nga ay. Kamilya home. Ang ganahan ka to. Di na nakatahag na. Bahala. Pa may kamilya home na ni. Bahala lang no. Bahala ka to sa tabilaran. Basta kayo makapudyo, di aircon lang no. Oh, asa di naman, ayaw naman ang aircon. Basta kamilya home naman ako. Aircon man ang kamilya ko. Wala. Nada na aircon. Ako bayan. Pati CR la aircon. Ada ko. Dada aircon. So, duk-duk na. Huwag lang kang kay... Lansang ba, tigong ko lansang kaya nugol man po nga. Ligyan mo la. Hindi ko magansang kay balik dyan. Tigong mo lansang kaya. Baligya! Piso ang kilo. Piso ang kilo. Kung doon ang kilo, dos tabos ah. Dos tapos. Di ra kapalit tabako la. Di, yung dos tabos. Ay mo tabako, wali ka kapalit na na kay dos. Tagpila na tabako ron, tag 15, 20. Nagbayad nila ng tabako.
Gustamos. Gustavo. Di ka kapalit suwa na lang. Yung kapalit. Sa ginamos, dili kay Gustavo. Yung ginamos kay size ang 1/4 sa baso. Isa pa, Sering. Sit out sa kang mami lang. Shout out kasi mong anak la. Kayo mo tan-araw po to po. Man. Kera. Shout out kasi sa Malaysia. Pitagaan ba ka na dyan? Preskohan? Ha? Tabak ko na lang. La, uy. Dari shout out. Inala, shout out. Shout out ni Mami Tish. Ay, mamay din ang tabo. Pag ni Ma'am Tabak Talaga tama. sila Duray. Shout out ni Sakera. Kuna Ratnam. Kuna Ratnam Sinaduray. Shout out. Rani. Sinaduray. Shout out din to tanan. Ya. Shout out niyo tanan. Shout out niyo tanan. Malaysia. Asa tapos sa Malaysia la? Basta ka Malaysia. Basta ka mali sa Johar. Johar. Sa Johor. Johar ba ito ilan? Johar Baro. Oh, Johar Sa Baro. Johor Baro ka no. Uy, maigo pa. Johar Baro. Suksa mo. Prisa po. Isa gikamera. Ikaw be. Shout out ka be. Shout out ka Rula dito. Shout out kasi mo mga maninay. Maninay din, maninay. Aron pa dadaan ko. Nga tos Manila. Open na Gcash na ina. Nag-open ang Gcash ni Mama. Shout out. Pila po yung maninay ito? 5? Dagahan na maninay. Kaubo na ka dahil. Kaubo. Makaigo ka ng imong gikuan oy. Kaubo na ka na. Kaubo na ka. Dagang likod Uy! maninay. Dagaan way nang hatag kay tos tido. Tos tido nga maninay. May gusto lula be. Luoy siniting langsang la. Doon tayo. Bugay o tanan Ano ng gi palwa. banganan mo nila, wa man ta mapuka. Sakit. Ah, Sakit ang dugan mong duktok. Handle. Ayun na naman. Ayan. maupod. Hoy, ag mga buwakla oh, gisug-sug ng lipstick. Hindi. Hindi, mapito ka. Uy, na mabali na lang kuan. Himos. Dito ako ka dyan. Martilyong. Wala na. Gali di ah. Ano na pa kung lulabits mga buwak guys. Ano? Tawar atop si Arwa di atop. Ano ang ganila? Anong dakil dahon? Kani ba? Kani ba la? Ako anak pinangalan ng White Lion. Ano eh? Wave of love. Wave of Love. Agad dik kas lulabits sa ijang purtahan. As mahugmo no na ron la. Samo to kahugmo na. Ay, di namahog mo. Ligon-ligon pa nagamay. Asira na nahiwi. Mutuig pa na. Kaya kung sila pag bagyo, close, open. Close, open. Ano na yung laban-laban? Pagmakita sa formula. Close, open. Guba na ron la. Naguba na ka dyan. Ano wa man do hukti. Bisa na lang magiko ano sira la. Sabi hikit. Isarado ba? Wa mo, gisirado lagi na. Gisirado ka na. Nabali ay nakuan. Pagkusog sa angin, boom! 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 Tuwa, lupa ng siling. Hayahay biti. Airport ang bahay. Tusot-tusot ang hangin. Oo, lusot-lusot na. Lamba-lamba na. Boom! Boom! Pero close open nga dyan nagkuhan. Tuan, ang sarunulod na. Wa naman. Saan mo na? Na may bagyo. Madita mo si Odette. Madita kay Odette. Bagyong Odette. Madita. Liwat na kisiyan. Madita. Hey, Liwat na kisiyan. Madita, Odette. Madita. Nagsigsunod ni mo la. Tarantado mo na.
Lalo ko no. Hero, be. Ato lang ako. Kumbabit. Nalungkab, nani ba kabi? Nagkagpanungkab. Atong bike mo, bike ito. Gibike-bike ag mga makla Ag mga munay ug naong nang gibike-bike na. Kado ko naman, FPT. Haman, Tingin ko ha. tiyag kunot. Gilang mga kahoy guys, kay mga buhi pa. Atos alis yan, nang matay na gajud.